ano lang siya kay ngano tulokon inikuan nimo. Oo. Tusok ka na. Tusok ka ni. Nag-eskwela ko ani ko sugay ko munit kas dapin. Mamuha. Daghan ito. Alam tong repolyo gitwa na to man nagluyan. Wala pa. Kuan pa ka nang nagsakom. Padong pa? Padong sakom. Na. Oy, yun na. Maun na. Kaya cellphone man. Ano man na Meg? Yung cellphone mapag-abot. Mas stress man na imong mata. Sensitive mo kang mata. Taga na po kung nakitaan nga mga sibuyas. Basta abag wala gano'n yung mga Basta mag-ulan ti. mutubo siya no? Ay. Nya wala naman sa ulod ron. Dili ba? Kanang ko lang ring ba mo change the ring? Ano ba? Red. Yun may mga bukid nga ay. Bulubundukin. Bulubundukin. White. Red. Red. White. Red. White. Red. Sige kang tanawan sana na imong matangan ay na. Pero may na magpula. One. No. Ano na slukan guro na. Ano ko yung kuring-kuring. Sige man liyok god. Kitulo na ba yung mga mix? Kuring-kuring. Wala. Di mo maghihurot o sa pagtilaw sa imong mami waman. Di mo maghihurot. Oh, ini wasa diri oy. Ano ka na? Ayaw lagi sa. Nahunong na rabat. Ini ni matiwas. Ayaw, anak. Pero at least nakuha. Iyal eh. Nagluto pas iyal. Uy, Kada kung tao, kung tawanan na sugatan. Ayaw lagi si palo-palo sa. gini mo trabaho do. Lain na sa kung may kontraktura ni Tito. Ah, why you get that? Dili na ko ka
basa man ka. Hihi. Nangihi ka? Duro. Nga, nagbasa man na. Ang suna kay ka. Hindi mo pag-pangihi. Oo, katapos ko siyang sibuyas, oh. Masa ni disgrasya. Disgrasya, bata pag yun. Sus. Ha? Pangos.